Adrian! Ano ako dili abi? Kay magkabo ka? Kasi na puti. Wa ka kadungog? Kung ka magkabo ka? Dara ka! Liya, di ba? Sige mo kanugo. Reklamador po di mo. Kadular ang pluwing on na sakbang. Tugal na matay. Agtunakon. Pagdali ha, maglangan-langan na pud ka. Lagi, magaling lagi ko. Naanta si Adrian oy kay magdula mi oy. Wa ko'y kadula bay. Atuon ako sa unahan bi si Nas Adrian didto. Ate, uy, wala na ko'y dula-dula ni ba? Iyara mo kong sugo ni ate bay. Maitag na ka si Adrian. Uy, time sa naaday si Adrian. Nagdala-dala pa daw og galon. Nya nagsigig bagulbol. Gisugo na siguro po na siyang ate bay aron pakabon. Bi, akong tawgon. Adrian, dali. Magduwa ta. Sige rin, nasugoy kadula ron. Ray, sugo ko sa akong ate na magkabo. Ay, magdula pa taon niya na ka magkabo. Tuo makanay mong ate oy. Sige ra man nagpanugo. Yung busy ate na, magaling ba ako? Langgod Adrian. Ay, sige ra makag-alibay-alibay. Magduwa gud ta mo ra mag-amigo uy. Ito ba na itong dulang kiray? Simpre Adrian, kato ganing dula-dula na to nga tago-tago gani og tukog. O sige, nindot na. Sige, tara. Hiyo kadula na jud ta. Basta kiraya, wala mo hila ka. Dili ra ta Adrian. Layo ra nga tinita makitran. Ito po kiray, no? Ray, nakadrawing naman ta kiray. Sugod na ta. Tupik na lang ta. Sige, gayar magsugod na ta. Bato, bato, pik. Bato, bato, pik. Bato, bato, pik. Meanwhile. Bato, pik. Si kiray ang nabal. Sige na lang, oy. Ikot na kiray, wala manikas. Ikot bitaw ko. Asan ako nitago, ha? Aw, kabalo na ko. Itago din ako sa kong kamot. Mindset ba? Mindset. Okay, Ray, play na. Sige, sige, mangitan ako. Asa ka dapitaan ni bay? Ay, naasiguro diri. Kay mo ay nagbundo. Ay, ni ato diri bay. Kay nagbundo. Be, try. Wala man. Asa ka dapit bay? Nasa karay, wala ka todar. Laay, ani, oy. Sige, radyo ko pangita bay. Wadyo ko kita. Ala, Kiray, padulong mo na kung ate si Dia, oh. Asagod. Hala. Asa maning bataan ni oy? Time. Sila kiray man niyog si Adrian oh. Di mo kay mga tuog dili pa na sige dili panggidula. Karon mo. Ba ni mo magdali kag kabo? Karon sige lang mo ha. Kaya mo nagdala ko mangon nga magkabo. Pantay mo ron. Te, nagdula raman may kadiyo, te. Dali raman eh. Kiray, dagal na ta, Kiray. Si ate nagdala na gunay. Si, dagal na ta.